Unang pag-abot na ako dinhi ni adtong tuig 1986 ug sa una na akong pag-abot giganahan gid ko pag-ayo sa lugar tungod sa kamingaw ug tungod sa kaanindot sa palibot ni maong isla. Ug ako gyung gipangandoy nga makapuyo gyud ko dinhi ug usa sa ako ang gitiguha nga makapalit gyud ko og property ug tuod man niabot gyud ang panahon nga naka-acquire ko og property 4,000 square meters ug wala ko damha nga naigo di ay ni moong project sa airport ug mao na ang nahamutangan karon sa mga equipment sa EEI Engineering Equipment Incorporated ug tuod man pag-abot na gyud sa aktual nga panahon nga misugod na gyud ang mga proyekto gitagaan mig mga porma diin amo ang gi-fill upan isip mga affected kung asa mi ni fit o nahimong mo-qualify nga makatrabaho og tuod man base sa ako qualification na himong na connected ko sa Japan Airport Consultant as a site inspector og nindot sad kaayo kay base sa akong linya sa electrical ako nagtuo nga dili lang kay hangtod ni ining higayuna nga makabatonta og trabaho o ako nagtuo nga daghan pagyud sa mga katawhan ni mga affected ni maong proyekto nga aduna pod sila madawat nga mga benepisyo agi og chain effect sa ning maong programa sa atong gobyerno. Dili gyud kamahayan, dako gyud akong pagpasalamat sa atong gobyerno, sa lihok sa administrasyon sa ato ang provincial government og daghang kayong salamat, maayong adlaw kaninyong tanan.